Kano sa. Nakoy uling adto ba? Kuang lay kahoy na ibuho na lang to. Kahoy na lang kuwang. Mangita tag kanang kahoy. Kahoy lagi. Kuwang lang tong kahoy. Nakoy buhat to uling. Kay ba man jud ko uling man. Kamo. Ni haling noon. Bakit bunga-bungot ng kwarta ron? Grabe na yun yung kwarta ay talaga. Saan sa dapit ba? Tato mo. Kini ko. Kahoy Sakto kay ni uling. Mao na imong ipauling na boss. Mao na akong kahoy. Wala mo ka bantay nga sig daghan kay sig paninso dinhi nga. Wani tanan diri. Niyon ka wa kay kahoyan. Ako ani tanan diri iriyahan eh. Yatag ni sa akong lolo. Ni. Himuon ra bang tani ng masyon din ni dapit sa kini oh. Himuon tani yung bahay ba? Nga uling lang nimo. Ngalan magkukarta. Uling lang ato ni. Di, imo lang ka ni. Kuha lang Imo lang ka ni. Kini tanan ako ani. Ini. Saman. Kini kong mga tao yan eh. Gagmay pa lang na. Pwede kayo ta dire. Kini tanan. Ako ani yan. Diri. Masakit mo Kini ni kaya ra na. lulo. Kini. Inatag ni sa akong lulo. Nya dire po sa akong ninong. Nya agata po sa akong ninang. Dito po sa akong mama. Mo ni gibilin sa akong lolo. Kini sa akong lolo pa dun ni. Kaya sa iya pa dun ning lolo kini. Pagibinlan nya katupod. Ato pa dun sa iyang lolo. Mo ni gibinlan na tanan nya kini. Mo ni pa project na tanan dire. Kini karsada. Kini nya. Unsa man? Unsa na dala yung mga nguling? Oh, kayo eh. Sugdan na to ron. Saman. Unsa dagan pa? Marsa na ta. Dagan ko mong pangutana kira kay gamay. Kira kay gamay pa. Sumpang ko sa dabas ito ron, ina pa ba ka ha? Uy! Matay, gilabtan sa mga pa nga lubla ka to ba? Tawa yung mga tao. Nagtuon ako be. Daon sa lima mga bay. Sakto. Paliw kami tabang ari boss eh. Kramukatan jud. Iya sa iyo dahil nga nang magpatabangon mo. Iamo mga ulingon god kay wa mi kwarta ba nya. Igamaw unta ni nobay nya. Sa mga apiki man, crisis man. Ulingon ang naho ni. Nga, labtan niya nga ako man ng lublak. Yung kapos, imo ni hello black. Namot mo tadi ka na mo di ay. Pastilana nimo ay. Ay, kuan mo god kanang dump truck ba nga? Ay, so kanang kana lagi kining abi taw ning kanang kanang ba kanang O say ka nga pwede ra mo kasuhan ako og rape og illegal possession of firearms. Ikaw butbuton ni kapos ba? Yung ka imo ni hello black. Dili mo imo adi ay. Oh, nakasapi nung ta. pastira na. Ako ba ipas mangilan din nga siya may nag-ingon ako. Kung ba day boss nga siya man. Taka makadiha oy. Ya, nagsisig tutod na mo karon og kinsay nagpangon ya na. Pangunan mo karon di mo na ko ba tigbasan ya. Banana ho. Sabi ko, bunyaya ito. Dako na nauni mo ba? Star. Grabe lang yan yung adventure oh. Hey! Nagunsa mo ka diya, uy. Bisik masakpan ka sa giya, murag makagnay. Pijapala ka ni. Siya nagunsa nga. Ako amin ng Hilux. Iprinta ang ano kay ang palit kong motor kay kaski gasolina. Murag, di dyan ko katuo nga imuha ni boss kay. Murag, base sa pananaw na ni mo nga murag makagkawatan jud. Murag, di jud ikaw tagiyan eh. Ayaw ko inagkawatan na kay. Ako lagi ni gipalit na pagkuan pag panganak sa ong mama pag 1897 98. Gipalit ni na ho. Ito nang gipalit na sa made in China. Tagkuan ni siya tag 8,008 million ang dollar. Kagids. Gibos kung imuha man na abrihi daw na be kung imuha pa jud na. Kanang usa pa ni no abrehon migo. Kanang angay ni nimo paliton ni nimo daan kay kung aw ni abrehon ron makuhaan ni gasolina. Dito ko mo to. Okay, nagkasa na po ng gasolina kung imo nang
abrihan niya makuha ang gasolina wa man nag-andar. Siyempre, gikan ko ni sa made in China, unsa man, palit ka ni? Brato raman anyo rin ako nimo og anang pwede mo una tatahan ko nimo og 6 million. Usay 6 million boss nga. 2,000 naman na boss unya kung mahangyo gani. 799 naman na. Sige boss, giguman na ako na. Palit doon na ako, manguling sa koron. Nya, balik ko na ugma kay ako na kasan dayon na ako na. Sige. Magkuwat ra ko nimo og maa. Untay di mapaliton. A few minutes later. Kamu ko. Ato yung dagat nya mag atukot mall nya. Palit kog motor unya sasakyan ako og mga chicks tanan adto so nya. Ako ra isa ka laksi nya. Daghan jud kayo ko palitunon ba. Mo nang manguling jud taman kung dako jud ka jud kuan bagrang igo jud nga anong tag $100 mga 72,000 ano ba 85 ay lagi sakit to na mending kamutan to. Sakit ng mga chicks daghan kayo. Uy, di sa man kagikan nga, takim ka dugaya. Ay buka balaka relax na mo kay sakay lagi tag auto Hilux ang 1000cc kay Relax. Simple wax na. Taka or sulti tagbam paabot. Ganina ra direk paningot na lang ko direk barog-barog. basta paningkamutan dito na ako aron maka chicks kung daghan pantay yung mga pasakyon. Nana po nang istorya ng mga bot-bot ng tanan, may ilan mo ganina gani. Kana pa na mga sulti na mo karon. Maalinan kay taon nang kuan nagip ang Hilux lagip. Palit ko motor. Tawa ka. Ito ba? Ya me te kudasai.